Nag-send off kaganiha sa mga uniform personnel ug mga mutabang nga volunteers alang sa traslasyon karong Webes sa Mandawi City, halos gidoble ang gidaganon sa mga mubantay karon. Ang detalye sa report ni Nico Sereno. Kabahin kini sa moabot 1,600 ka mga personnel nga i-deploy sa Mandawi City para sa makalihukan sa umaabot nga Fiesta Senior. Labi na sa traslasyon karong Huwebes ug sa fluvial procession karong Sabado. Kaganiha, formal nang gi-send off sila uban sa pagpahinumdum sa paghimo sa ilang tahas aron mamahimong hapsay ug hanay ang mga kalihukan. Gilangkuban sila sa taga BFP, AFP, PNP, Philippine Coast Guard, CDRRMO, team, mga barangay responders ug force multipliers. Lakip kining mga student volunteers sa dakong universidad ang gitap. Itandi sa miaging makatuigan, halos midoble ang gidaghanon sa mga mubantay karong tuiga. Usa sa rason niini ang kabag-uhan sa schedule sa pag-istar sa mga imahen sa Mandawi nga mag-overnight na. Due to the several CIMEX that we conducted, we found out na daghandag lugar nga dapat butangan pagtropa. So, we deem it right, with the permission of our Regional Director, Police Brigadier General Rodrigo A. Maranan, na i-double ang size. Nang hinaot ang mayor, mamahimong hapsay ang kalihukan nga sa naandan dagsaon gyud sa libuan ka mga tawo. Kasi nag-andaman taan na ito giandaman para smooth ang flow karong umaabot na Thursday sa atong translasyon. Sa send-off ceremony, gihimo sab ang pagbindisyon sa tanan nga mga personnel. Lakip na sab ang mga assets nila sama sa mga sakyanan ug mga kagamitan nga gamiton sa ilang deployment. Samtang matud sa MCPO, alas 4 pa lang sa buntag sa Huwebes, adlaw sa traslasyon, ma-deploy na sa ilang tagsa-tagsang assignments ang maong mga personnel. Uban ni Marlon Melgazo, Nico Sereno, Balitang Bisdak.